Alright guys, kamusta? Ano na mga kadre? Tanaw di ka ng tutorial ani day. Bago na tugtog ta, mingo kayo. Ready na. Nya karon, bato na to karon. Itudlon ako sa inyo kung saan paggamit ang MySQL query gamit ang nutshell. Dili man ko bright naman tani. Open gikag samdra. Oy. Pagay ni sugod nag-error na. Palungon sa nimo na. Balik ni mag-on. Makita naman yung shell kani. Click ni man na. Pag-click mo na, naman na siya magawas. Then pag magawas na siya, type niyo kadrag MySQL. Tapos U. Kanang U stands for user. Then ang root niya, which is local root man siya, or naka-local man siya. Wala man na tayo yung nagilabot wala man na ito nag-iilisan. Tapos P stands for password. Pag enter mo pop-up na siya. Pop-up na, enter na pagbalik. Kadwa ka enter. Then mana siya, nakita nimo kasulod na ka sa Mariana DB niya. Sunod is show databases ito diya. Kalimutan ng terminator. Pag enter magawas ng schema, manatanan ang sulod sa tuang local host sa port nga kaninga port 3306. After create database. Pangalan sa database, pangalan Choico. Enter naman ang Choico, automatic na siya query 1. So nana na siya diri. Then balik ko na nimo to sulat show databases. Pag enter nara Choico. Then para masulod nimo na si Choico, para makahimo kag table dra, type ra nimo use Choico or pwede pa nimo siya kapihon. Double click nimo ni, tapos control C kaya nagmangkana, tapos kana enter. Nakasulod na si Choico. Tapos show databases din kada sa Choico. Show databases. Pag enter wala pa na yung node. Pag na yung node, wala pa ta kayo table. Gay mo ra to. Subscribe po dira.